Hi. So balik na punta ron sa atong kinaham nga Mga huni ninyo. og sanglit nawa man ta for some time. So karon tungod sa mga hangyo sa uban nga ganahan jud kayong maminaw sa mga kanta ni Msgr Rudy, atong ibalik kining atong paboritong Huni ni Nyor. Og karong adlaw atong kantahon ang usa sa mga maanindot kay nga kanta ni Nyor sa Salterio Cebuano, which is entitled Daygon ka o Dios. So actually this was part of the album of the Voice of Praise, pero karon ako na siyang kantahon og to karon sa piano mismo nga naa dito sa San Carlos Seminary College, no? So niadto ko sa San Carlos Seminary College og dito na ko gitukar ang kanta ng Daygon ka o Dios. So if you want to hear more later on sa ato ang mga kanta ni Nyor, don't forget to hit the like button, subscribe, and hit the notification bell so that you'll be informed of the different posts and songs that we're going to present to you about Msgr Rudy and his beautiful compositions right here in Mga huni ninyo. og daghan kayong salamat o hinaot nga iganahan mo sa atong kanta karong adlaw, which was beautifully made by Msgr Rudy Villanueva, which is entitled Daygon ka o Dios. So, see you again in our next episode of Mga